Hi, this is Mardy once again and welcome to my channel. Hi mga viewers ug subscribers, kumusta mong tanan? Welcome ug balik sa akong channel. Karon, naatay espesyal nga episode kay maghisgot ta bahin sa usa sa mga pinakadako ug pinakasikat nga artista sa Pilipinas. Walay lain kundili si Martin Rivera. Ang iyang mga kanta, mga hits ug mga impact sa music industry dili gyud malimtan. Kung gusto mong mahibal-an kung unsay nakapahimo kang Martin Rivera nga talagsaon, tan-awa lang ang akong vlog. Andam na ba mo? Tara na! Kung bago pa ka mo sa akong channel, ayaw kalimot sa pag-like, comment ug subscribe. Ug aron ma-update ka mo sa sunod nga mga video, palihog i-click ang bell notification below. Ug naglaom ako nga dili ninyo i-skip ang mga ads ug palihog tan-awa hangtod sa katapusan sa akong video. Si Martin Ramon Rason Rivera nga natawo niadtong Pebrero 5, 1963, usa ka Pilipinong mag-aawit ug kompositor. Nailhan siya sa iyang mga kontemporaryong love ballads ug sa iyang personalidad sa entablado. Gihulagway siya ingon sa usa sa mga pinakaimportanteng personalidad sa lokal nga musika sa Pilipinas. Sa iyang karera nga miabot na sa 4 ka dekada, nakabot ni Rivera ang 18 ka platinum, 5 ka double platinum, 3 ka triple platinum ug 1 ka quadruple platinum nga album nga nagbutang kaniya nga usa sa mga nag-unang Pilipinong recording artist nga may pinakadaghan nga halin sa tanang panahon. Nagsugod ang karera ni Rivera niadtong 1982 pinaagi sa pagpagawa sa iyang debut album nga Martin Take One nga nakabot ang platinum status sa sulod sa 5 ka bulan. Sa mga mosunod nga tuig, nagpadayon siya sa pag-host ug acting. Ning salmot siya sa 11 ka pelikula ug 7 ka TV series ug special. Ang pinakabantugan kay ang Penthouse Live in 1984 nga kauban si Pops Fernandez, Martin After Dark in 1988 ug ASAP in 1995. Ang iyang musika naglangkob sa daghang mga genre, sama sa pop, soft rock, adult contemporary, gospel ug dance music. Ang pipila sa iyang mga malampuson nga album naglakip sa mga multi-platinum nga Forever in 1998, Forever Forever in 1999 ug My Souvenirs in 2001. Niadtong 2002, si Rivera gipili nga Entertainer of the Year sa 25th Awit Awards sa ikatulong higayon, nga nahimong unang artist nga nakadaog sa 3 ka sunod-sunod nga tuig ug nahimong kabahin sa Hall of Fame uban nila Pilita Corrales ug Celeste Ligaspe. Gihulagway siya sa media nga ang Concert King sa Pilipinas. Siya ang unang Filipino solo male artist ug ikaduhang artist overall human ni Lea Salonga nga nagbuhat og full-length nga concert sa Walt Disney Concert Hall sa Music Center. Siya usab ang unang Filipino solo male artist nga na-headline og nag-concert sa John Anson Ford Amphitheater ug Hollywood Bowl. Niadtong 1984, nag-host siya og concert nga nagtambong ang 45,000 ka tawo sa Phil Sports Football and Athletics Stadium. Niadtong 1988, napili siya nga Best Male Singer ug Star of the Year sa Honolulu Star Advertiser sa Hawaii. Naka-perform na siya uban sa mga bantugang mga artist sama nila David Foster, David Pomeranz ug Michael Bublé. Si Martin Ramon Rason Rivera natawo niadtong Pebrero 5, 1963 sa Maynila sa pamilyang mag-aawit nga si Bert Rivera ug Conchita Rason. Aduna siya twin nga igsuon nga si Victoria, usa ka manghod nga igsuon nga si Rachel ug uban pang mga igsuon gikan sa laing kasal sa iyang mga ginikanan.
Ang iyang amahan miyembro sa Hawaii-based singing troupe nga Society of Seven. Ang iyang inahan mibiya sa iyang unang bana ug nibalhin sa Hawaii uban sa mga twins nga sila Martin ug Vicky sa ilang pagkabata. Nagpuyo sila sa Outrigger Hotel sa Hawaii ug si Martin magtan-aw sa iyang amahan samtang nagperform sa ubos. Tungod niini, nagdamgo siya nga mahimong party sa usa ka musical group ug nagsugod siya sa pag-ingon nga ganahan siyang mahimong mag-aawit sa umaabot. Sa edad nga 14, nagsugod siya sa pagkanta uban sa iyang amahan sa Society of Seven. Ang iyang amahan nagtudlo kaniya unsaon ang teknik sa belting ug sa paghatag og lanog ug sipa nga pamaagi sa pagkanta. Sa edad nga 16, nagsugod siya pagdiskubre sa iyang talento sa pagkanta ug gisuportaan siya sa iyang amahan ug sa iyang Cebuana nga lola nga si Lourdes Corrales, usa ka iladong mezzo-soprano opera singer ug radio personality sa Pilipinas. Human sa paggraduar sa Clayton Valley High School niadtong 1980, si Nevera mi-appeal sa 1981 California State Talent Competition sa Santa Clara ug nidaog nga nagpasabot nga siya adunay abilidad nga mahimong professional nga mag-aawit. Nagpadayon siya sa iyang dalan sa pagkanta pinaagi sa paghimo sa iyang unang album niadtong 1983 ug nagsugod sa pag-co-host sa TV show nga The Penthouse Live kauban si Pops Fernandez nga nahimong iyang asawa. Nagpadayon si Nevera sa pagkanta ug pag-arte ug nakahatag og kontribusyon sa mga pelikula ug TV series. Niadtong 2018, si Nevera nakadawat sa Mix Magna Award sa Mix Music Awards tungod sa iyang kontribusyon sa musika. Ug sa 2023, siya napili nga usa sa mga coach sa ikalimang season sa The Voice Kids nga gipasalida sa A to Z. Si Martin Nevera usa ka dakong kontributor sa industriya sa musika sa Pilipinas. Nailhan siya nga concert king nga adunay makabungog nga tingog ug mga makapadani nga performance. Sukad sa 1980s, nagpabilin siyang iconic figure sa OPM. Uban sa daghang hit songs sama sa Be My Lady, On the Wings of Love, and You Are My Song. Ang iyang passion sa musika ug impluwensya sa kultura ug musika sa Pilipinas nagpabilin hangtod karon. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. And according to a famous quote by Hafiz, a Persian poet, "Ever since happiness heard your name, it has been running through the streets trying to find you." Special thanks to my source from Google, enwikipedia.org, photocredits2, imdb.com, an inspirational quote credits to prolificliving.com.